Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello and good morning kanatong tanan sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas nga way undang sa ilang pagsuporta sa GMA Regional TV Live. Makita matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Since it's a brand new week, brand new day, you can always jumpstart your week by telling yourself nga you can always do better, Kunses. Yeah, sakto dyan na, Nix. We can always do better. Busa, good morning kaninyo mga kapuso nga mag-atangan gayod sa ato ang morning program diha sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Ug sakto jud to imong giingon earlier, Nix, na kining matag bag-ong adlaw laing kay gayunan gayud kini mga kapuso nga mamahimo ta nga better version pa sa ato ang kaugalingon. For example, karon nga MGCQ na ta, Nix. So MGCQ modified, glorified sa Silky Bond. Wow, tinuod yun natin. Basta self-improvement mo ang ginatapin, di ba? Mao na ang ato ang tumong dinhi sa GMA Regional TV Live. Busa karong buntaga atong makauban pag-usab si kapuso actress Annalyn Baro ug sayran ta ang iyahang childhood memories dito sa iyang hometown sa Ormoc. Ug ato usab hinabi ang usa ka opisyal sa National Food Authority nga mohatag og katin-awan kabahin sa rice supply dinhi sa Central Visayas taliwa ni ining pandemya ug kumusta kaha ang presyo sa NFA rice. Samtang ato sa ma-interview kini usa ka batan-on nga artist kundiin nakamugna siya og mga hulagway gamit ang dahon. Sa atong baliklantaw karong adlaw. Usa sa mga paboritong imnuno natong mga Pilipino mao ang kape, hilabihan na kun ikaw dukaon. Usa kini ka tanom nga dunay liso, ibuwad sa init o dayon gisangag o giroast, dayon gigaling o giground hangtod nga kini mamahimong pulbos ug mahimong itimpla sagol na ang init nga tubig. Niadtong 1740 usa ka Spanish Franciscan monk ang nagpaila-ila ug nagdala og kape dinhi sa Pilipinas, partikular na dito sa Lipa, Batangas. Gumikan sa gidak-on sa plantasyon sa tanom nga kape o gumikan sa produksyon niini, ang Lipa mao'y giila nga coffee capital of the Philippines niining panahuna o gisundan dayon kini sa Cavite. Sa pagkakaron ang Amadeo Cavite mao'y gideklarar nga coffee capital of the Philippines. Niadtong 1980 nahimong miyembro na sa International Coffee Organization kun ICO ang Pilipinas. Sa karon ang Pilipinas makaproduce og 30,000 metric tons nga kape sa usa ka tuig. Gani dunay upat ka mga lain-laing klase sa kape nga mabuhi dinhi sa atong nasod, sama sa Arabica, Barako, Excelsa ug Robusta. Kumikan sa atong klima. Tuna sa lain-laing tindahan din sa Pilipinas nga namaligya og mga coffee nga lain-lain ang flavor. Samtang Biztalk ta mga kapuso, makauban ni Cecil si kapuso Annalyn Baro. Laing ka sa Bubble Gang ang atong kumustahon dinhi sa Biztalk. Ang proud ka Bubble and proud Bisaya Annalyn Baro. Mayong buntag Annalyn and welcome to GMA Regional TV Live. Hi! Mayong buntag sa inyong tanan. Kumusta na ka Annalyn? Kumusta ang quarantine experience nimo? Okay ra, murag hapon, stay healthy good ko, ga-exercise ko per me, vitamins, ana. Good thing na you are well and you are healthy. Kay di ba layo ka sa imuhang pamilya karon, you're away from your hometown sa Ormoc, Leyte karong quarantine. Kumusta imuhang pamilya didto and how do you stay connected with them? Per me miga video call, wag yung adlaw nga wala miga video call. Like every day gud miga video call. And then, you know, just to feel less lonely. Yes. Para alam mo 'yun, para maging mas connected din ako sa kanila. And then yun nga, prayers din for them na healthy sila dito, nga way magkasakit, ana. What do you miss about your hometown? If you can take us to Ormoc karong panahon na karong adlaw, unsa imuhang mga gikamingawan na didto sa Ormoc? Aside from my family and friends, syempre,
ang food. Kay lahi ra gyud ang pagkaon sa probinsya, lahi ra gyud fresh vegetables, labi na mga seafood, fresh kaayo. Unya, pinakamingawan na ako dito ay libre tanan. Kuno ay wala ka kay kamunggay. Oo. At rag silingan te, mga ikaw kamunggay. Dito sa Manila wala inana. So muna ako na miss dito ang kanang bonding sa family, bonding sa imong mga neighbors, kinang simple ra kaayo nga lifestyle. Na mao na akong na miss gyud. And Annalyn, balikan na to ang imuhang kasinatian pag Starstruck. Kay pag apili mo sa Starstruck din sa GMA Network, kana mo nagbukas jud no sa daghang opportunities for your acting career. But at the same time, miskwila usab ka sa college. So please share with us giunsa nimo pagbalanse both school and imuhang showbiz career. Actually, lisod kaayo i-balance ang akong career ug akong school kay usahay na may taping and then mahuman mi og kunohay 7 AM na and then my class starts at 9. Wala ligo-ligo, wala ko ligo-ligo diretso na ko dayon. Kay na-inspire man gid ko sa akong lola kay bago siya namatay, naingon gid siya nga ganahan gid siya nga makagraduate ko. So bisag na delay ko sa akong school, mugin na akong promise niya nga mo graduate gid ko. Ikaw, Annalyn, aside from finishing your degree in business, na paid off jud ang imong hard work kay you became a cast member sa country's longest running gag show, ang Bubble Gang. And aside from this really big opportunity and of course ang popularity that it brought you, what has Bubble Gang given you? Bubble Gang has given me syempre, the opportunity to make other people laugh. Syempre, to make other people na ma-inspire sila na ako nga dili tanan artista gikan Nurse Manila oy. Sakto. Natay artista nga gikan sa probinsya kasi may magtuo nga ma-artista ang small town girl nga gikan sa Leyte, di ba? Nangandoy ka nga la. Makita ka ako sa TV, ani. And hisgutan nato ang mga new episodes ninyo every Friday night. Kay very relatable kayo ni natong tanan kining new normal na mga situations. So far, unsa ang mga challenges ninyo sa pag-shoot from home o pag-work from home ninyong mga artista? Ang pinaka-challenging siguro ang working space. Kay dili mi kalihok og tarong kay syempre ang among camera frame mura ni ang diri ra koto ba na, and then syempre ang internet nato diri sa Pilipinas. Pinaka mura man ang challenges. Before we end the interview, unsa ang muhang mensahe para sa tanan natong mga kapuso dinhi sa Cebu, sa Leyte, Samar, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor? Ayan. Sa tanan nga mga kapuso, labi na mga Bisaya na kapuso diha, amping lang gid mo permi, pray to God, kanang be healthy always, and dahil nga dili ta ka gawa sa balay, spend more quality time with your family. Mo ginang pinaka-importante, God and family. Thank you so much, Annalyn, for joining us this morning. Ingat ka og see you soon. See you soon. I hope to see you soon pag ana na og Cebu. Yes, pohon. Pon. Thank you. Thank you. Mga kapuso, asama ni Annalyn Baro nga gimingaw na sa iyahang hometown sa Ormoc, Leyte. Ubay-ubay ang sama kaniya nga gimingaw na usab sa ilang mga hometown. Apan dasig lang mga kapuso, kay pohon makapauli ra mo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga probinsya. And for exclusive online drama, comedy, and musical content, just visit www.gmanetwork.com/GETS. Ug stay tuned lang kay mobalik pa mi dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Labi naning panahon sa pandemya, pangumustahon talabing importante, mga kapuso, ug daghan ang makarelate ini. Kumusta na ang supply nato sa atong pagkaon, labi na gyud sa bugas humay? Doon na pa bay igong supply o mga itagkatinawan, mga kapuso, ingon man sa presyo sab karon sa kamerkaduhan. Pakauban nato karong buntaga ang Information Officer sa National Food Authority 7, si Ma'am Olma Baino. Good morning, Ma'am Olma. Good morning, Sir Nico. Una sa tanan, Sir, no, dako among pasalamat kay murag dugay-dugay na gid ta nga wa magkahinabi sa GMA. Daghan kayong salamat sa ma'am sa pagsanong sa among
imbitasyon karong buntaga. Ma'am, kumusta na ang atong supply sa bugas humay? Labi na gyud ron panahon na padayon pa man gyud ta nini atong pandemya. So ang mandato sa NFA is buffer stocking na lang gid sir. Unya ato ang ding source ang ato ang bugas locally sa ato ang mga farmers no sa diri sa ato ang nasod. Kita nagsalita diri sa ato ang inventaryo sa laing region sir. Naata sa region kuha ta sa region 4 o sa region 6 kay dili man sufficient gyud ang atong production dinhi sa region 7. Muna gikan gyud atong March 16 hangtod karon sir ang ato ang na-issue no sa ato ang LGUs, partner relief agencies such as DSWD, nikuha pod ang PNP, around 194,000 bags na ang ato ang na-issue sa ilaha. Buyon tag na-issue ma'am, of course gi-purchase ani mga nahatag sa ila kani mga agencies. Ug mausab ni ang ipod-apod sa katawhan ma'am. Oo, nya mo na ilahang gigamit po sa ilahang relief operation sir. During aning pandemic. You were saying ma'am Olma, so dili na ta mag-import og bugas tungod ani atong pagpasar og implementasyon sa bag-ong balaod ma'am. So locally sourced na ni gikan sa atong mga farmers. Sakto ka sir kay mo naman ato ang bag-ong mandato sukad nga na-implementar tong RA 11203 na buffer stocking na lang yung NFA. So kung naay kalamidad or naay mga relief operations, andam ta nga moapod-apod sa ato ang bugas. Og stocks is gutom ma'am, kumusta ang atong stocks diri karon sa Central Visayas diri sa Sugbo? Oo, kuan sir, so far sufficient pa man na atay more or less mga 93,000 bags sa tibuok rehiyon. Lakip na ang Bohol, Cebu, Negros Oriental ug Siquijor. So mo nay naa sa mga bodega sulod sa ato ang mga warehouses sa Region 7. Unsa pa maagi sa distribution ninyo ani Ma'am Olma sa mga LGUs o mga government agencies nga magkinahanglan? Depende sa request nila? Oo, depende sa ilahang rice requirements niya. So kadpod atong aning pandemic bitaw sir na we are closely coordinating man pod sa mga LGUs o sa mga DSWD sa ilahang rice requirements. Kay para pod amo kung ma-calibrate sir. Kay syempre kinahanglan man jud nato nang maapod-apod pud tanan mo unang katong mga naay dagko nga ipang request amo po na siyang i-adjust. So buot pasabot tungod aning balaod, bagong balaod nga gi-implementar since last year, wala na sad tay makita nga mga baligya karon sa atong mga kamerkaduhan kining stocks sa NFA rice. Sakto ba ma'am? Yes sir, ato agi nang kamatuoran gyud na sir. Sukad gyud atong adyo may mahimuan na sir. No? Sukad gyud atong na-implementar ning balaod. So ato ana jud nagiundang ang pag-apod-apod sa mga authorized retailers nato. Kumusta man ang presyo sa mga gibaligyang bugas sa kamerkaduhan ron ma'am? Tungod kay wala na may NFA rice, pulos na lang ni commercial rice karon ang gipamaligya. So far sir, stable man ang ato ang presyo sa kamerkaduhan unya. Atong makita nga kanang igo-igo ra gyud pod na atay diri sa Cebu sir no. Makita nato nga ang retail price na nagdagan sa kanang 38, na ay 42. Oo, unya wala gyud na siya for the past week sir, wala ra gyud na siya musaka. So steady ang iyang price. Steady ang prices. Alang sa atong mga kaigsuonan Ma'am Olma, mga kabus nga nangita og ubos-ubos nga presyo, pila may mga pinakaubos ron ma'am nga presyo sa kamerkaduhan, labi na ning mga pulos commercial rice na ning baligya ron? So base lang sa ato ang data nga na-gather sir noon niya sa retail lang sir. Ang ato ang RMR kaning regular milled rice murag naagi siya nagdagan sa 38. Pero ang kaning wholesale ani niya sir naa sa 34. Pero ang maayo lang ani mga balita lang nila nga ana ang government ana ang NFA nga willing mo palit sa ila unyang ma-harvest maabot. Yes sir kay although kabauta nga dili production area ang Region 7, padayon magyapon ta sa pag-promote ani ato ang procurement program dinhi sa NFA na willing jud kaayo mi mupalit sa abot sa mga farmers at 19 pesos per kilogram. Alright, to cap this off Ma'am Olma, imong message gikan ninyo diha sa NFA 7
sa atong mga kapuso nga nagtanaw karong buntaga? Andam ta nga mo responde anytime. 24 hours, abli ang atong bodega, abli ang atong opisina, kaya naman tayo OPSEN or Operation Center, nga andam nga mutubag sa inyo ang mga pangutana o mga panginahanglan po. Daghan kayong salamat, Sir Nico. Thank you so much sa magpasalamat ni sa kagayunan nga gihatag nimo namo karong buntagang Information Officer sa NFA 7 si Ma'am Olma Marie Baino. Thank you, Ma'am Olma. Sir, thank you. Balik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Ila-ilahon ta karong buntaga kining artist gikan sa Samar mga kapuso talagsaon kini ang medium nga gamit mga dahon mamahimo di ay nga nindot kaayo nga mga obra. Makauban nato karong buntaga ang batan-on nga artist nga si Ryan Managaysay. Good morning, Ryan. Good morning po, sir. Magandang umaga po. Maupay na aga ha inyo diha sa Samar. Ryan, thank you for joining us. Opo. Can you give us a Good brief po. background nitong leaf art mo na nag-trending online? Opo. Background po sa leaf art ko, yung una pong nagawan ko, yung professor ko, ginawa ko po siya sa dahon ng gumamela. Yung nakita niya yung leaf art ko, na-appreciate niya yung leaf art ko. Tapos sabi niya, ang ganda nito, Ray. First time kong makakita ng ganitong art. Tapos, in-encourage niya po ako na, what if gumawa ka pa ng mga iba pang obra? Yung mga sikat na mga personalidad, yung mga influential. Paano mo ito ginagawa, Ray? Anong dahon gamit mo? Anong material ang gamit mo sa pag-uukit? And how long ginagawa mo yung isang personality bale? Yung ginagawa ko po, yung inuukitan ko na dahon ay tinatawag ko dito na talikpupuk or basket fern po sa English. Tapos, yung ginagamit ko pong pag-ukit ay yung blade lang po. It takes 2 to 4 hours po sa bawat portrait. Isang tao. Opo. Isang 2 to tao, 4 isang hours, dahon. Bali. Opo. Isang tao, isang dahon lang po. Pero kailangan may pattern, of course. Binabase mo sa picture. Opo, sir. Opo, kuya. Yung nagpapagawa po ng portrait, bumabase din po ako sa actual picture niya. Tapos gumagawa po ako ng layout. Yung mas challenging po sa layout kasi pag mali yung layout, mali din po sa pagkakat na. So yung result, hindi po tugma yung picture at saka yung portrait. Kaya po, trial and error po talaga siya nung umpisa. Anong reaction mo, Ray, na nag-trending ito online, lumabas, iba't ibang mga websites, mga news websites din, nang daming nagpe-praise sa talent mo? Ginawa ko po yun, gusto kong mag-inspire ng mga tao, lalo na po ngayon na may pandemic. Gusto kong maghatid ng saya sa kanila, na hindi po, hindi yung magmukmuk na lang, mas mag-explore. And we learned na dahil dito sa art mo, of course, maraming bumilib. So may mga nagpa-commission na raw, di ba? Tawa ng Diyos, marami pong nagpapa-commission sa akin. Hindi ko lang po maano na sa ganitong araw magagawa ko na agad kasi yun po, challenging po talaga siya sa pagdating ng layout. Pag nagkakamali ako, ginagawa ko po hanggang sa magustuhan po ng client ko. Yung commission po, sir, napakalaking tulong po sa akin. Kasi honestly, yung time na yun na bago mag-viral yung post, yung mga obra ko, wala na po talaga kaming makain nun. Or kahit pambili ng ulam, wala na po talaga kami. Sa awa po ng Diyos, perfect time po siya na ma-post, mag-viral, at saka meron pong magpa-commission. Yung first payment po ng first client ko, yun pong nakapagtawid ng gutom namin that time, hanggang po ngayon. It's good to know, Try, your story na because of the pandemic, you explored and tried to discover new talent. Ano lang message mo gusto mong ma-share sa ating mga viewers this morning? Gusto ko lang po sanang hikayatin at ako'y nagpapasalamat sa mga sumuporta, sa mga nag-likes, nag-share ng post po ng mga obra ko. Dahil yun po yung nakapagbigay sa akin ng encouragement na magpatuloy pa at mas pag-igihan pa yung paggawa ko ng mga
iba't ibang obra. Meron pong ibinigay sa atin na talento yung Diyos na hindi pa po natin nadidiscover. Kaya po, kailangan po natin itong ilabas, i-share po sa iba, at upang tayo makapagbigay ng saya sa ibang tao. Alright, with that, we'd like to thank you so much for your time this morning. Talagsaon mga kapuso nga leaf artist gikan sa Catbalogan City sa Samar, si Ryan Managaysay. Thank you, Ryan. Thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much. Sa BizTalk mga kapuso, nakauban ni Cecil, si Kapuso Annalyn Baro sa Bubblegang, nagpanikad na ni siya nga makapauli di ay sa Leyte tungod kay gimingaw na gid siya sa iyang pamilya dito tungod kay naapektuhan sab siya sa nahitabo karon nga pandemya. Samtang nakauban nato ang Information Officer sa NFA 7 si Olma Baino. May pasabot kaduna pa igong supply sa bugas humay ang NFA nga ika-provide nila sa mga LGUs o sa mga government agencies nga ipanghatag sab sa katawhan nga apektado niining COVID-19. Og hinaot mga kapuso, nadasig mo sa istorya ni Ryan Managaysay gikan sa Samar nga migamit ug mi-develop sa iyang bag-o nga talento kining pag-ukit sa dahon mahimong maanindot kaayo nga mga works of art. Coming from Ryan siya, doon na palyud ay kay talento kuno imo lang diskubreon. Yes, o ma-discover pa gayud nimo, ilabi na kung inspired kayo ka sa nature. Kinaiyahan gayud ang makapagawa sa ato ang creativity. And in his case, nakatabang sab sa panggasto sa pamilya karong panahon. Wow, that's so nice. Busa mga kapuso. And with that, aduna kami pabaon alang kaninyo this morning. The only person you are destined to become is the person you decide to be, by Ralph Waldo Emerson. Sa mga gustong mulantaw pagbalik ni mong episode, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat mga kapuso sa inyong padayon nga pagsalig. Mag-uban na sabta sa sunod higayon. It has been a very inspiring morning alang kanatong tanan mga kapuso. Ginaot nga mag-uban gapon ta og mga adlaw, tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe, kapuso.